You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello. Yes, hello na po sa tanan. Welcome sa episode 144 sa Dili Ni Advice. Good morning sa ato ang mga live viewers, sa ato ang mga not live listeners. Hello sa inyo ha. Hello, hello, hello. Unya, ang atong Guys. istoryahan karon unsa naman about kang Guys, muni akong ginaingon nga sugilanon episode, diba, dapat karon. Pero muni akong lahi na po din nga segment. This is called Lalom nga unsa mga dive sa Bisaya? Miss Academy. ambot. Dive. Paglangoy. Dive is paglangoy is swimming. Mao Lahi ba? jud ang dive kring. It's very specific. Kana jung nag-jump ka head first, di ba? Ay, Dive. sisid. Dili ba? Lahi po ang sisid kay kuan. Ay pwede po. Sisid na lang. Lalom nga sisid. Murag Tagalog lagi ang sisid. Ambot lang no, murag Tagalog bitaw no. De lang. Onsay. What Bisaya. is dive in Bisaya? Ay, wala na type. What? Hello, di lagi ma-type. Mukha eh. What is dive in Bisaya? Yeah. Dili lagi salom kay swimming man na. Swimming man na ang salom. Kabalo ka. Ang giingon ni Wala. Oy, kay ang giingon ni co-pilot kung dive in, ang iyang Bisaya kay sulod na or dayon na. Sama na oy. Oh, dili siya kabalo. Walay Bisaya word ang dive. So I'll just tell Salom you na now lang, salom. Oh, ingon si Janice. No, So, it's not salom. salom. It's not salom lagi. It's Dili swimming siya mo mosugot. ang salom. Swim ang salom. Ang dive is dive. D-A-Y-B. Fine. Mao na gyud na ang Bisaya niya. Dive. Okay. So mo ni siya ang ginaingon nga lalum dive. Deep dive na lang sa mukha. Deep dive. This episode is a deep dive about Victoria Beckham or the Beckham family versus the Peltz Beckham family. Okay. Okay. Kabalo ba mo recently? Kinsa man yung mga tahanan ni? Ay, unsa man nahibala na mo recently? Kabalo ba mo recently nga kani si Victoria Beckham nag-viral na siya. Daghan og reasons. Okay. Kaya nga no? First of all, ang anniversary sa Spice Girls is this July 2026. Ilahang 30th anniversary since Wannabe launched to the world. So mo na ang one of the reasons why she is being talked about a lot recently, kay siya lang manggod ang siya lang kumbaga ang papresyo ba nganong dili jud na sila magka-reunion kay siya man gud ang hesitant, 'di ba? Siya lang ang ginahulat. Another reason why she's being talked about right now is she recently launched a Netflix documentary called Victoria Victoria Beckham ba to? Basta na siya iyahang Netflix documentary. Alahi po to Tapos- dahil sa una nga Beckham documentary. Di ba naman sila documentary na Beckham? Lahi po dahil ito. Focus to kay David. Okay. Oo, focus to kay David. So, kanilahi pero po ni naaman siya, karon. kani karon kay about yun ni sa iyang work as a fashion designer, fashion mogul, anak god. Iyahan ning world, siya ang main character. Okay. So she just launched it October 2025. And recently, mo gyud ni ang pinaka-reason nga nung ginaistoryahan siya kay gipost siya sa iyahang anak nga si Brooklyn Beckham, iyang kinamagwangang anak, gidaot siya sa Instagram. Okay? So, istoryahan na to na, guys. Okay? First of all, kinsa de ay si Victoria Beckham? Dili na nako need i-explain. 'Di ba? Ngano i-explain pa nako kinsa si Victoria Beckham? Di na lang ta mag-istoryahan ay. 'Di ba? Lain po. Explain kay Basin. Ay, i-explain di ay. Oo, Basin. Wala na kaila. Ay, kaluoy po doy. Sige. Si Victoria Beckham, guys, is 1/5
1/5 na siya of the Spice Girls. She is Posh Spice. Okay? They are the Sample. most. Ang iyahang line, Jod, iyahang, panagsara mo siya mukanta, to be fair ha. Panagsara siya mukanta sa Spice Girls kay, ang iyahang style sa singing is not like Pussycat Dolls, daghan kayo part si Nicole Scherzinger, anak god, or si Beyonce, daghan kayo parts. Ang Spice Girls, more equally divided kayo ilang songs, and they're like, they get a couple of lines per song. Kay grabe ka distributed yun, dili siya ingon nga isa ka bara jud ang iyang nakanta. So isa sa iyang song na siya jud ang nagkanta ani nga part kay kuan ana siya na sa muka sa Say You'll Be There daw. Any fool can see they're falling. I gotta make you understand. Oh, si Victoria na nga part. Okay. The only thing I like about, ideally the only thing, I really like that song because of its bass line. Ay, grabe, funky kaayo. I like it. Funky kaayo. I Actually, can't kung paminaw ni mo ang tibuok Spice nga album, tulura man nilang album, guys. Like I said, mura sila glitch sa history. Kadali lang gid kay sila, pero grabe kayo ilang impact. Ang tibuok Spice album, the first album, funky tanan ang bass. Feeling na ko isa lang ang bassist anak tanan. Na gwapo kay siya bass lines diha. Oo. I would na-appreciate na ko siya more when I got older. Siyempre, bata pa ka, di mo paminawan ng bass line. Gani, dili man. Gani, bugwa eh. Anyway, ay depende na ba yung mga bata ngayon exception to sila, okay? So, si Victoria Beckham, like I said, is 1/5 of the Spice Girls. She is Posh Spice, okay? And when she like moved away from the Spice Girls, nahimo siyang fashion designer, and she is the matriarch of the brand Beckham. Their family is a brand. Yeah. Amazing, right? It's a brand. Murag Kardashian. Oh, nga na ba? Actually, I think they're the original family brand. Isa sa mga original. Kay naapod ba yung Osbournes? Ay, pwede. Tama. So, isa sa mga family brands. One of the pioneers. Na lang. Kay 90s man po to sila, Victoria. We will credit them that, anak good. Then kisa din na ihang bana, si David Beckham. I-explain pa ba na ako? Grabe kasikat ni David Beckham. Legendary footballer, global brand figure. And David Beckham just recently, 2025, was officially knighted by King Charles. Di ay ba? So now he's Sir David Beckham. Ay, okay. Kung basta man night, di ay kamahimo na kang sir. Anak Di God. ay ba? Okay. Pero kung sa day value anang mannight ka, yung kabalo, basta kay na night siya. Nana kay siya sir. espada. Nana kay sir. Pwede po. Kaysa una, dili ka sir. Dili mo ka sir. Karon kay sir na ka. Okay. So, kani si Nicola Peltz, guys. Sorihan ta mo. Si Nicola Peltz, guys, mo na ang naasawa ni Brooklyn Beckham. Si Brooklyn Beckham Okay. ang anak ni Victoria og David. Correct. Si Victoria ug si David, nagkaanak sila, kinamagwangan nila nga si Brooklyn. Okay? Ang iyang naasawa, nagdako naman siya, guys. Alangan mag-baby siya antod-antod. Nag-asawa na siya, guys. Ang iyang naasawa si Nicola Peltz. Kinsa din na si Nicola Peltz, guys? Kinsa di ay Okay. na siya. Wala ko kailaan na sa yahagod asin. Okay, let me tell you. Si Nicola Peltz is a frustrated actress. Guys, sultian tamo daan ha. Bias gyud ni ako ang breakdown, akong deep dive aning episode because dyan na kay millennial man ko, fan man ko sa Spice Girls, so bias dyan ni siya nga take, okay? Kung dili mo gusto bias nga take, pananaw mo mga documentary, mga YouTube breakdowns. Basta ako, pag naminaw mo diri, bias gyud ni siya daan. Okay? So, Unya na, naay comment si Janice o mura na daw kag important figure sa UK pag na night good ka nahimo na kang sir. Kay dako kag contribution. Mo ganito iyang contribution sa sports and charity. I think masking wala siya na night, kay dako kayo sila contribution. Siya. Maunang Sila. na night siya kay dako siya contribution. Pwede. Mauna ang dahilan.
Ay, lami kayo. Sa mga wala nakabalo kaganina pa ni sig sok-sok og inhaler siyang ilong si Darling kaganina pag yun kaayong ra kamaw. Tas, i-stuck pa jud sa ilong. Kada lambi ayog buhi kay nag-screenshot ko. Ay, kalami. Humot kayo. Salamat sa pasalubong from Vietnam. Thank you. Thank you Anyway, so much. si Nicola Peltz. Nicola Peltz, guys, mo ni asawa ni Brooklyn Beckham, no. Frustrated actress ni siya. Kapila na ni siya sa kadato nila, palito na lang ang role. Sa iyang papa, palito. Kotay, ingnan niya ang Warner Brothers. Uy, na may film, palit kog spot para kay Nicola. Ing ana jud ka frustrated, ing ana ka desperate. Luoy Okay. kaayo siya, no? Di ko maluoy. Oh, sige, dili Siguro siya mo, luoy. Oo. Yeah. Kuan siya ka na, dili po na to ma-deny, billionaire na siya. Heiress ni siya, guys. Billionaire status. Mhm. Ang iyang parents. Pero nga nung billionaire siya. Billionaire siya parang tawag siya, siya dili iya ang kwarta. Kay billionaire man iyang parents, okay? Pero heiress man siya, so she's considered the billionaire as well. Kisa din na iyang parents, guys. Si Nelson Peltz, iyang papa. Kana si Nelson Peltz, guys, ultian ta mo. Wala lagi billionaire nga ethical. I'm telling you. Oh, I'm telling Okay. you, pag billionaire ka, something's wrong. Yes, si Nelson Peltz, iyang papa, yung ani iyang style, guys, mo lang dato siya. Yung ani iyang marag pattern of crimes. Hello, allegedly ni guys. So, ing ani yang ginabuhat si Nelson Peltz, kay daghan man siya kwarta, na siya company, okay? Nga ang ilang ginabuhat, magapalit sila share sa kanang big branded companies. For example, Disney, Procter and Gamble, Unilever, Pepsi, Wendy's. Okay mo dahil na Dagko iyang kayo. style. Oo, nagapalit siya share. Then, gina-hostile takeover niya, Kring. What does that mean? Kanang maghimo siya issue, mag-escalate siya, kanang himuan niya o kanang the company is struggling, dapat mag-restructure ta. I-restructure niya ang company. Okay? And then iya ginabot niya i-fix na to ang struggle sa company. So ang iyang ginabot na fix is mag-lay off, mag-budget cuts, Kalain na and na selling parts of the business. So meaning na mawad ang trabaho, ang product quality kay mawalay lami. For example, na ina-cite na example sa isa ka YouTube video na kong gitan studying this issue. Studying. Oy, nag-study si Darling. Ang Reese's, you know the Reese's, ang chocolate peanut butter na, cups. peanut butter. Yeah, peanut butter cups. Gi-take over man niya, no. Ang gibot niya pagka-take over niya, Kring, ano niyang ingredients, level down niya ang ingredients. Hey, kalain na na. So nasuko ang original owners kay family owned bango ng Reese's, no. So ang family nasuko kay kuan Nelson Peltz, giunsa man nimo among chocolate, dili na healthy, ay kanang dili man jud healthy ang chocolate 100%, pero mas ano siya baka nang pangit ang ingredients, na walay lami, unya na mas na unhealthy siya, ana good. So murag ing ana iyang style, Kring, mo na iyang style niya after maka profit ko tay dako na kayo og profit ang company kay gi-restructure ko no niya. Sa pag-restructure meaning daghan siya gi-fire na employees, gi-maximize niya per tao, daghan na og role ana niya, nag-sell siya og property sa mga companies ana. Once mudako ang profit sa company, gina-resell niya, billions na ang worth. Ing ana iyahang Kuyaw. pattern na siya, ing ana iyang ginabuhat from this company to the next. Mao na iyang ginabuhat. Kuyawa po dana. Oy, so dili gid siya kaayo. ethical. Mao ni siya ang isa sa mga evidences that billionaires are evil people. Correct kong. Diba? But employees pay the price. Investors like him win short term, but workers lose jobs and brands can be damaged long term. Kung siya ang mo take over. Okay? And ang Disney, katong na-mention man ako ang Disney, wala siya nag-succeed ato sa hostile takeover. Maayo. Naglaban. Nilaban ang Disney. Unsa kaya nahitabo? Giunsa sa mga employees. Dili man siguro kaysa tungod sa share nga dili siya majority. So mas na outvote siya.
Marag okay. vote mangguna. Dili ko kasabot. I'm not a corporate person. Pero sa board na ay shareholders, and then siguro dako siya og share, and then pero dili siya. I'm not 51% of this company, anak god. So na outvote siya marag anak god. Oo. Oo. So mo na siya. So madaog Mo na ang lang ka ginabuhat niya. kung 51% of the company ang imuhang. Kung imo ha ang 51%, sure win jud ka. Imo man ang 51%. Pero dili man siguro paliton niya 20, 30 niya. Mang-invite siguro siya votes. Ano, hey, let's restructure. Mag-vote ta, yes or no. Mang-invite siya or bayaran ba niya tong uban nga shareholders. Pero sa Disney wala siya nag-succeed ato, to be fair. Maayo. So kani si Brooklyn Beckham, guys, di ba kaslan man niya si Nicola Peltz, di ba? They're married. So, they're married. So, unsa din na si Brooklyn, other than being the anak, the kinamagwangang anak ni David o Victoria. I think Wala. maura gid na. I don't know what he does, actually. Wala, yun siya ingon nga, wala kay malabel sa iya, ha. Kay si Victoria, to be fair, fashion mogul jud siya. Dako na kay siya brand gyud. Yung net worth ni Victoria is 450 million. 'Di ba? So naagid siya, legit jud na ang hard work ni Victoria, guys. Kay pag-awa niya sa Spice Girls, nagtrabaho gid siya maayo. 'Di ba? Para ma-build iyahang fashion company. Si David Beckham pod dako pod nagkwarta from his football career. That's na siya mga endorsements niya, dili ba na barato na mga endorsements, pero tiba yung mahalaan na, especially kung big brands like usa ba to na endorse siya, siguro Adidas or what, depende, wala ko kabalo dito. Wala ko Basta kabalo. Basta kung naka-endorsement, in the 100 millions yun ang mga ingana na deals. So, dili gina sila mga ginagmay. Nagid kay malabel sa ilaha. Footballer, legendary footballer niya. Ang isa kay fashion mogul, di ba, ana? So, kani si Brooklyn, anak ra jud siya, guys. Mao na ako masulti sa inyo, ha? Wala Na gyud siya nag-succeed sa any career na try niya og sulod. Wala siya nag-succeed, unfortunately. And we will talk about the careers he tried to venture in na nag-out gihapon. Okay. So how did the feud start? Ani ni siya, guys. Asa ta magsugod? Ani na lang. Kani si Nicola, guys, na ani siya $1 million passive $1 million allowance from her parents from passive company streams. So, without doing much, kani si Nicola, magadawat gini siya monthly o $1 million allowance, allegedly. Sana all. Ngayon, no? Nakaingon Makaingon ko, ko. wow. Tagai ko, mga $1,000 lang, ana imong 1 million. Bisan pag Diba? bisan pag gamay ka, kakarampot ng iyong kayamanan ay magbibigay ng pagbabago sa aking life. Anak ka dato, guys, $1 million per month ang allowance ni Nicola from her Papa Nelson, okay? So, karon murag question ni Nelson Peltz, katong papa nga naga-take over og companies, murag buang. Gi-question niya si Victoria og si David. Nganong walay ing anak nga allowance si Brooklyn? Mo ba? Magbuot. Na-gets na ko ang iyahang concern kay mauman ang asawa sa iyahang abana sa iyahang anak. So, unsa man ang imo nga ipakaon sa ako ang anak? Murag ana ba? Pero, dili man ang responsibility ni Victoria og David. Guys, dako na si tiguang na si Brooklyn. Magtrabaho na siya. Luya po di Brooklyn. At least sa iyang mga company. Anytime pwede siya pasudon nga, hindi siya matrabaho dito. Matrabaho di siya para na siya sweldo. Ayaw ko nga. Ani akong kabiliban kang David o Victoria. Bias, ha? Wako'y labot. Pangaway. Wala nang away. Wala. Wala di ay. Wala ko'y labot, pero ana sila magpadako og anak. They expect their children to be independent. Gihatag na, given na imong name, gamita, oy. Di ba? Ako anak ko ni Victoria Beckham, wala na.
companies left and right. I-associate yun ako taman-taman kung mama o papa, uy. Associate yun, Dili ka kaingon, oy, kay kung laking, kung ingana na gyud ang imuhang kinabuhi ever since, you don't know how you're gonna act as a child, as an adult. True. Pero, naaman, ang tanan resources, pwede na ma-pull out ni Brooklyn actually. Pwede siya moingon siya mag-start ko ani, and that had happened in the past many times. Many times. Gitry niya, but I don't know how hard he tried, but he tried. He tried, ginasuportahan jud siya sa iyang mama ug papa, pero mag-fail jud. And it all boils down to hard work. Wala siya ana. Basin. Wala siya ana. Baliktad gi siya sa iyang mama. Iyang mama is grabe ka halos kung tanong mo sa iyang documentary. Mura siya kuan machine. Si Victoria Beckham ba? Grabe siya ka-obsessed sa iyang trabaho. Kuan siya, workaholic siya. Mo lang na akong masulti. So, wala niya na kuha na sa iyang mama. Unfortunately, yeah. Oo. So, dili nagsugod ang feud. Medyo na-question ni Nelson Peltz nga nung walay same na unsay tawag ani, walay same nga allowance yung ginhatag ka Brooklyn nga naaman si Nicola nga pareha man pero it's a distinct difference kay ang Nelson Peltz is I don't know, it's 1 billion pero billionaire siya, pero sila Victoria dili pa dato sila pero dili billionaire. Okay, pero dato gyapon. But it's their wala di gyapon ta kabuot, it's their prerogative kung hatagan nila allowance ilang anak og dili, and unfortunately or fortunately, depende sa imong point of view, they decided dili nila anaon ilang anak nga hatagan lang perminti. Dapat mag-create po kag imuhang career. Be independent, create your own career, 'di ba? Do the hard work. Murag ana siguro ang ilahang ilahang gusto nga upbringing sa ilang anak. Wala So, ko yung reklamo ana. Kinsa may mo reklamo ana? Si Nelson Peltz. Pero actually, kung hatagan po kog 1 million, di po ko mo reklamo. Ay, oo. Ano sabi? Oo. Di ko mo reklamo, di ba? Pero di po ko mo question, nganong dili po tagaan tong si Brooklyn, nila Victoria, di ba? Ilahan naman ang life, guys. Na, ego ra kita ng istoryahan ay diri, wag ita mahimo. Ego ra ta maminaw dere. Oo. Ya, karon, na feel daw ni Victoria ani siya gradual man gud siya, guys, dili siya ingon nga one issue ni buto, dili ing ana, guys, ani siya kanang gradual good na feel daw ni Victoria nga si Nicola gina-isolate niya si Brooklyn. And I will talk about that more about the isolation mode ni Brooklyn later. Okay, I'll talk about that sa later part. Pero there are evidences na ing anak gyud og batasan si Nicola. Mura siya og naa siya abusive behavior ba. Sa ako lang ning pananaw, this is a personal opinion. Okay. So ing ani ni siya, guys. Why did Victoria say nganong na feel niya nga allegedly lang niya, wala niya gisulti, pero allegedly na feel niya nga gina-isolate ni Nicola si Brooklyn. Di ba mo man ang first sign of abusers, Kring? Like Yes. you told before. Yes. You are isolated. You are being you're being isolated. Dili na ka allowed mag-contact sa imong family. Anak god. Dili na ka Tas maka-attend dili. og mga events. Oo. Nganong na feel na valid ang feeling ni Victoria, guys. Ngano? Katong 50th birthday ni David Beckham, papa na niya, guys. Kadtong May 2025, wala sila ni attend. Si Brooklyn ug Nicola. Ngano kaya wala ni attend? Mao ni ang worst part. Naa sila sa London jud ato nga time. So naara man di sila didto, ngano wa na lang jud sila ni attend. Nga taga didto raman sila Victoria. Nga taga US ba na sila Nicola. So nganong na sila sa London, why? Nya wala sila ni attend sa birthday ni David. Tas katong birthday ni David Kring, ang gusto niya nga celebration, there were many celebrations kay dato man sila, so multi
events siya, multi celebrations, ana good. Oo. Pero isa sa iyang wish kay mag-fishing siya, mag-fishing with the sons. Gi-allege ni Brooklyn sa later part noon ako ni isulti, pero gi-allege niya sa iyang post sa Instagram January 2026 nga kuno dili daw musugot si David o si Victoria nga magkita sila nga kauban si Nicola. Pero I think he was specifically nitpicking the birthday ni David nga gi-invite lang ang sons. Murag conveniently ginitpick jud niya to kato nga event para isulti, i-allege nga ay dili ko pwede mo adto kung dapat dili nako kauban si Nicola. Siguro ihang murag ang narrative ba ana god. Pero in fact wala man jud pod na invite si Victoria ato ug si Harper ilang babae nga anak sa fishing. Okay. Ang mga lalaki ra man jud kabalo ba ka atong birthday ni David nag-fishing sila. Ang mga lalaki ra gyud nga anak ni adto wala si Brooklyn ni adto. So ako lang nang i-detail unya. Nag-post man gud si Brooklyn ato nang sa taw anak rin kanang murag i-rebuttal na to tanan yang giingon didto. Break it down. Okay, kay abogado man ko ni Victoria. Oo. Sige. Nakuha na ako ang license, ako ang bar licensure exam, na-pass na ko siya tong gahapon. Bikog dugay na kang attorney. Gahapon, pagkahuman ako taro sa documentary, nakaingon ko, wow, abogado. Anyway, ano ba to? So, diha no, na-miss niya ang birthday ni papa niya. Tas katong August 2025, last year na ni, humanagod sila kasal. Dugay naman sila kasal, guys. 2022 ba to? 2023. Pero katong 2025, nag-renewal sila of vows. After 3 Renewal years lang. Oo. After 3 years, so 2022. Nagpakasal sila originally. Pero tong 2025, nag-renewal of vows sila para wala lang siguro, I don't know. Pero ang alleged na mga storya ani kay wala, ay actually dili ni alleged, tinuod ni siya. Kay kita ko sa picture sa renewal of vows, wala jud ang any Beckham dito except for Brooklyn. Grabe, no? Tapos wala jud ang mama, wala ang papa, wala ang mga igsuon, wala tanan. Wala gi-invite na Beckham, puro ra mga pelts ang naa dito og friends and family. So lain no. Ako no kung anaon gud ko. Mo na nakaingon si Victoria nga gina-isolate ang iyang anak. Mo gaingon ko valid ang feelings. Oo. Nakaingon ka? Nakaingon ko, oo. So, katupong premiere sa documentary ni Victoria sa Netflix, October 2025, the entire family was present except for Brooklyn and Nicola. And then, siguro kanang luod na gyud si Victoria ug maayo. Ang documentary dili ba na paspas buhaton 1 week humana. Syempre, siguro, let me say this, in exag, 1 year in the making, anak siguro ng mga documentary, no? Basin. Exaggerated na. Oo. Kanang, wala goy footage, anything at all, si Brooklyn dito. O si Sad, Nicola. no? Sad. O, mura pa-remove na lang siguro ni Victoria. Kay para, di ba, nag-ambot, basta ako ang mama magsakit, dito akong Nasad dugan, ko. anikling. Nasad ko. Kay anak, ang akong anak lalaki ba ya? So murag Ako na imagine ako akong sarili. Oo, ikaw po, di ba? Oo. Nagsakit na akong dughandaan. Kay imagine nimo kung ikaw ang mama sa usa ka anak nimo nga lalaki. Tapos dili ka invited sa renewal of vows, wala ni adto sa birthday sa iyang papa, wala nag-adto sa imong premiere sa imong documentary. Sakita sa dughan ana oy. So makaingon ko, valid ang feelings ni Victoria. Pag ingon niya allegedly nga na-feel daw niya na gi-isolate si Brooklyn, yes, valid na siya. Naana siya iko ang truth. Oo. Kaya na may evidence nga wala jud siya ni adtuan ng mga gayuna. Di ba? Na-hurt ko para kang Victoria. Mao gani no. Oo. Tapos karon,
Mao na ni ang pinaka diri na tanibuto. Katong January 19, 2026. Si Brooklyn Beckham sa Instagram nag-post og perting taas kay siya post sa Instagram, guys. Mao ba? Pero ang post niya i-breakdown na to. I-breakdown na to iyang post. Ha? Sige. Pinaglagot ko. Nag-claim siya sa iyang post. Di na ko basahon ang tibuok post. Pero bubasa ta og few lines and then i-rebuttal na to. Niana siya sa iyang post nga, my mom canceled making Nicholas wedding dress at the 11th hour. Kay katong 2022 tong nagpakasal sila, kuno ang naka-assign nga maghimo sa wedding dress ni Nicola kay si Victoria. Gi-allege niya, gi-claim niya sa iyahang Instagram post si Brooklyn, ana siya nga, akong mama gi-cancel ang paghimo sa gown at the 11th hour. Nganong bakak na siya, guys? Soryahan ta mo. Nganong bakak na siya. Feeling na ko si Nicolang nag-post ani ba? Masultian man kita mo. Sige, na tanaw na to. lalaki. Taysa, guys, kailan mo lalaki mag-post og 6 pages? Asa po daw na 6 pages. Ay, 6 pages. Kailan mo lalaki nga ing anak mag-post? Namoy na kailang nga lalaki ing anak mag-post 6 pages? Ako maglagot ko sa kumbana, mag-message me. Tag-as kayo, guys, maalala mo kaya? Dear Charo, pastang taas sa lagi. Mag-scroll ka, mga 5 minutes pa ka mahuman. Da. Ing ana ang mga chat. Grabe ang mga hinanakit, isulti tanan, isulti dia. So ang imuhang suspicion is sinukula ang sulat ato. Possibly. Naabalay ko akong bana, guys, halos di mga mo reply. Mag-thumbs up lang. Yawa kayo ba? Taas kayo akong chat. Mag-thumbs up. Gagong din siya. Coming from a woman with hormones and PCOS and all that. Undiagnosed PCOS. Undiagnosed ADHD. Nashock ko nga ni-mention kag Picos. Undiagnosed lang. Ako lang. Allegedly lang. Okay. Because I'm growing hair out of weird places. TMI. Lagi. Da. So, kung babae ka, I would believe na mag-post ka nga na. Pero kung lalaki ka, nakay kaila lalaki mag-post og 6 pages. Tag one-liner lang maganda sila kung mag-share og mga memes sa Facebook. O sahay, dili mag-share at all. Wata ka ba lo? Basin si Brooklyn gida ito. Wata ka ba lo? Pwede raman po. Oo. Pero kung walay help, wala to'y help ni Nicola. Naoy. Di jud kumuto. Di jud kumuto, guys. Naa. Oo. Dili na pwede. Pero kani, mubalik ta sa claim ni Brooklyn nga, gi-cancel ko nun ni Victoria ang wedding dress ni Nicola. Di kumuto. Bakak na. Bakak! Kaya nga no. Kaya nga no. Guys, naman siya video. Nga, gi-interview si Nicola. Nga, niingon siya, kanang, dili ni interview nga, ang gi-interview siya about sa ilang feud. Interview ni about sa iyang wedding dress. It's an irrelevant interview. Nga, kanang, about lang gud sa iyang lifestyle, about sa iyang Vogue, couture, mga yung anak lang gud. Uy, gi-interview siya. Documented na niadto siya sa Rome 2 times for fittings, 2 times sa US for another fitting, and then there was a mock-up dress, and then the seamstress flown to Florida. All these things happened for 1 year. Nga naa di siya hire daan nga maghimo sa iyang gown, which is Valentino Haute Couture. Mao na iyang gi-hire, 1 year na sila gabuhat. So nganong mo ingon si Brooklyn nga gi-cancel ko na siyang mama at the 11th hour. Bakak! Kay nganong daghan siguro siya og dress. O niya ang No, we are talking about the main dress here. Ang main dress kuno ang gi-claim ni Kuan ni Brooklyn diri. ang main dress. Kay di Oo. ba daghan man na, basta mga dato, daghan man na sila og sinina, daghan man na sila og wedding dress na ginasuot. Lahi sa ceremony, lahi sa reception, lahi pa jud sa isa pa jud ka reception. Yes.
But we're talking about the main dress here, and allegedly si Victoria kuno na-assign. And siya kuno ang nag-cancel, but that's false. Kay naay video si Nicola nga siya mismo ang niingon nga 1 year na din na niya ginaplano with Valentino. Mo ba? Oo. Unya mo Diba? pa niya ang iyahang suot. Yes. Okay. A dress that takes a year cannot be a last-minute replacement. The 11th hour framing does not match the couture timeline. Diba? There's another claim. Number 2. The claim is, my mom hijacked my first, mo niyang keyword, first dance with my wife. Okay. That's the keyword. Guys, kaning first dance, guys, significant ni siya sa imo wedding, diba? Oo eh. Especially nga si Nicola kay buhi pa yung papa. Fortunately for her, kay tigwang na yung papa pero buhi pa. Maka first dance gyud, di ba? So mo ni ang claim ni Brooklyn. Ang first dance syempre romantic dapat na nga first dance with Nicola, di ba? O kang Brooklyn. Ganun ingon ko nga si Nelson. Anyway, ang first dance na ilang giplan kay dapat between the husband and wife, si Brooklyn o si Nicola. Okay? And ang gi-allege siya post kay si Mark Anthony called him sa stage. Si Mark Anthony, guys, kailan mo? Oh, kailan Sample. Sample. Dili ko kasample kay wala ko kaila lang ko kay ex ni Jennifer Lopez. Okay. Basta si Mark Anthony, kay singer na siya. Naatay nabalaan kanta niya. Oy, oh my God. Basta singer siya, guys. Di na to pakita ko ng sample. Basta gitawag. Kisay nagkanta sa I Want to Spend My Lifetime Loving You. Oh, yeah. Mark Anthony. And Tina Arena. Mo ba? Tama ba ko? I want to spend my lifetime loving you. Oh, Di sila ba, lagi si Mark wala? Anthony lagi og Tina Arena. lagi. Okay, Oh, sige. lagi. So, okay. Si Mark Anthony, ang ilang singer sa wedding. Okay? Pero, guys, a keyword ani is first dance, ha? Just remember that, and then I'll go back to that later. Gitawag ni Mark Anthony si Brooklyn. And then, ang naka-first dance niya si Victoria. Mo na ang gi-allege ni Brooklyn nga gi-hijack ko no ang first dance with my wife. Nga dapat si Nicola kung kasayaw, nganong si Victoria ang nakigsayaw sa akua. Okay? Okay. Pero mo ni ang truth, guys. Mo ni ang truth. Their first dance, sila gyud ang nagsayaw. Kaya nga no, si Mark Anthony, singer siya sa after party. So there's already evidence. After party singer siya, not the actual wedding singer sa actual ceremony, sa actual reception. He is the after party singer. After sa reception, na pa dyan after party. Okay? So, naay after party, si Mark Anthony ang singer. Ang naitabo ing ani. Mo ni ang timeline ni Mark Anthony. Nagkanta siya. Tapos, gitawag niya si Brooklyn. Come up to the stage. Tapos, gisulti niya sa mic na, I want to invite the most beautiful woman here. Si Mark Anthony ni ha. Oh. Si Mark Anthony ni. I want to invite to the stage the most beautiful woman, Victoria. O niya naman si Mark Anthony. Guys, nga si Victoria, wala niya gitawag si Nicola. So ni duol si Victoria, nisayaw siya ka Brooklyn. Gani no. Okay? Oh. Tapos nahitabo daw ato, guys. Nihilak daw si Nicola ni dagan pagawas. Runaway. Padramatic. Oo. 2022 to siya nahitabo, okay? So meaning, sukad siguro ato, dito, feeling na ko, mo itong pinakadahilan, nganong dili na ganahan si Nicola. Moto ang first Blow event. up. Oh. O feeling na ko mo itong first blow up, nga morag na hurt siya, not towards Victoria purely, pero at first, dili ka Victoria, pero naglagot siya kang Mark Anthony. Kay dili siya ang gitawag na most beautiful person or most beautiful woman. Ang gitawag si Victoria. But then later on, siguro naglagot na lang po siya kay Victoria, kay na-realize niya nga dapat
kanang gibalibaran unta ni Victoria to. Siguro mo na iyang na-feel. Kaya dapat ako ani, I'm the main character, I'm the bride, ana good. Nganong gidawat to ni Victoria. Mo Nga, ba? Feeling lang nako. Ako anang opinion, guys. Okay? Tapos na-document man pod guys sa wedding gyud nung 2022 na adri father-daughter dance with Nelson Peltz. So dili tinuod nga ang first dance ni Brooklyn kay si Victoria. Ang tinuod nagka-dance na gyud sila si Brooklyn ug Nicola katong wedding nila mismo. Okay? And nag-dance na pud si Nicola ug iyang papa sa wedding mismo. Katong nahitabo kay Nicola ay katong nahitabo kay Brooklyn ug Victoria kay sa after party to siya. Okay, Ang dili to sayaw. siya sa mismong wedding. Naa pa siya Yes. after party kay mga dato man sila. Oo. Mm-mm. Yes, tama na. Okay? Then, another claim niya sa iyang post, Victoria, iyang mama, danced on me inappropriately. Oy, how? Liman ka. Kuyaw kayo, no? Liman ka. Imong anak, ana ang pasangil sa imuha as mama nga inappropriate kay sinayawan sa kuwawa na mao dili tama bastos wa edukasyon ako mama liman kag sakit kay na kay Victoria guys uy di ko motuo nga language ni Brooklyn motuo ka language ni Brooklyn anak niya gipasangilan niya yung mama na Victoria danced on me inappropriately motuo ka nga language na ni Brooklyn nga anak niya first son niya gipadako niya for many years tas Murag mo na dili, ipasangil no? siyang mama mo gani dako kay kog duda kring nga si Nicola jud ang nagsuwat ani. You have me convinced. Diba kana palang daan. Mo jud na ang verbatim. Victoria danced on me inappropriately. Muto kag imong anak ing ana ang pasangil sa imo ha? Murag di na ko ma-imagine. Kung Lain, magsayo no? manggaling mi sa akong anak, kung magsayo manggaling mi sa akong anak, never siguro nahatagag malis siya sa akong anak. Never. Wala, kaluod ba? Lain, no? Kaluod ba huna-hunaon? Mutuo kag language na ni Kuan, Brooklyn? Wala, di dyo ko mutuo. Ayaw mig ilara, Nicola. Ikaw nagsulat, ana. Ikaw ang nagmalaala mo kaya. Ikaw ang nag-dear Charo. Sa tinuod lang yun, di ba? Tapos, naay nag pagawas og statement, actually dili statement. Gi-interview gyud ni siya si DJ Fat Tony katong DJ sa after party. Okay? Ana siya nga, there's nothing inappropriate that happened. Ang timing lang gyud ang namali ato. Dili ang behavior ni Victoria. Ang timing lang kay gitawag lagi siya most beautiful woman. Mao gani no niya. Pag sarili nimong wedding, gusto ka, ikaw ang most beautiful woman. Oo. Nya ang expectation siguro as ikaw man ang bride, dapat ikaw ang mosayaw as the most beautiful woman with your husband. Pero ang natawag mali, mong sigurong natawag to ni Brooklyn og inappropriate kung si Brooklyn manggaling ang nagsuwat nga di kumutuo. 'Di ba? Then, number 4, the claim in the Instagram post ni Brooklyn, we renewed our vows in 2025 because our wedding memories were ruined. Over. Grabe po. Kabalo ba ka allegedly, $4 million was spent for this wedding? Grabe, no? $4 million. Grabe. $4 million? Who do you think you kidnapped? Chelsea Clinton? Gani, no? Si Chelsea Clinton. Guys, nga kaingon siya ruin ang wedding memories. Tungod lang jud siguro ka. Si Mark Anthony may salaan ni tanan. Buang man ka. Kung naka-crush kang Victoria, ayaw dito sa wedding. The No? most beautiful woman. Buang mo din ni si Mark Anthony di ay. Wala Wala niya to tuyo dahilan. Oy, luya po ni Mark Anthony. Oy, wala man Dili niya jud tuyo. kuan siguro to ka na honest, authentic, candid reaction. Like, I would like to invite the most beautiful woman in this room. Pag tanaw niya ka Victoria, uy, wapaha, uy, Victoria. Yan siya. Okay, Ano no? tayo mahimo, guys? Ano tayo mahimo? Mas wapa pa man siguro ti Victoria Carnicola. Diba? Bugo eh. So, ang DJ, ni ana siya na, ay, sa iyang pagka-interview, murag wala siya nag-support sa inappropriate claim. Okay? Oo.
So, asa dito ang na-ruin ang vows? Dito lang jud siguro sa Most Beautiful Woman. Feeling ko lang. Tapos, there's number 5. Ana si Brooklyn siyang post, my family blocked me. Parentheses sa mga social media profiles. My family blocked me out of nowhere. That's bakak. How? Bakak. How is it a lie? Si Romeo, nag-post siya. Ay, na-interview ba siya o nag-post siya? Nakalimot ko, sorry. My memory is not perfect. Pero, naalang ko yung memory nga, nagsurya si Romeo nga. Pag mata daw nila, tingala sila nga, naka-block na sila. Who's Romeo? Ang anak, igsoon niya. Igsoon ni Brooklyn. Okay. Oo. And ni Ana, put si Romeo nga, my mom would never block any of us. Bitaw. Gano'n, i-block man niya yung mamagod sariling ka. anak. Mamagod ka. I-block mo yung sariling anak. The mothers are, kung ikaw man ang tao nga walay pasensya, no, ang pinaka mo stretch mo pasensya anak jud. Tinuod jud na. Like tanan tao kaya nimo i-block, tanan tao kaya nimo i-tiison, but never the children. Never your child. Oo. So, I think, dili ni siya tinuod. Brooklyn, you're lying. Brooklyn, why you lying? Diba? Luoy kayo si Victoria, ginaano ni mo siya. Lies. Diba? Then, unsa ba? Kanang, pati si Harper, ang kinamanghuran nila, guys, ang pinaka-inosente diri. Bata pa ba yan eh? Ang kinamanghuran nila nga babae, na apil og ka-block. Ngano mang block? Wa mo siya apil. Kung ang gina-claim ni Brooklyn, kay my family blocked me out of nowhere, gi-apil jud kasi mong manghod. Gi-apil jud kasi mong manghod og block. Lies. Unya, Ikaw ang nang block. nagdungan kuno sila og block. Coordinated blocking. Ana ang nahitabo. The Beckham family, let's meet. Meet sila sa ilang sala. Mag-meet sa tong third sala. Dito ta sa third kay yellow og light ganahan ko dito. Sige, dito ta mag-meeting. 1, 2, 3, i-block na to si Brooklyn. 1, 2, 3, block, pack, ana. Yung ana ang nahitabo daw. Nga na daw. Dili ko mo to. Mas possible ni if one person did it. One person blocked multiple people. Tinuod. Mas possible na siya. Di ba? Kani, number 6, and I already talked about this earlier, pero let me elaborate. Ana si Brooklyn, claim niya sa Instagram post. My parents refused to see me unless Nicola wasn't invited. Muna akong gingon nga, nag-nitpick siya og certain event. Tas iya nang gi-blow up in this Instagram post. My parents refused to see me unless Nicola wasn't invited. That was, I think, David specifically requested na sila lang daw boys ang muadto. Kay fishing man siya. Okay, si Victoria, I can't imagine her coming with them in the yacht or boat or whatever, small boat, mag-fishing. Ma-imagine mo, never. Wala yun ni uban si Harper ato, ilang kinamanghura na babae o si Victoria. Puros lalaki. So I think, pag-request ato ni David, guys, come with me sa akong birthday, just me and you, the boys, ana. Siguro mo ito, ginitpick to ni Nicola. Gihimo niyang all about me. It was me who was uninvited. Oo. The world revolves around me. Oo, dili man to about sa imo Nicola. About man to sa birthday ni David. Gi-request niya iyang mga lalaki lang na anak. It wasn't about you nga dili ka i-invite. I think ginitpick lang jud to nimo nga instance ki para ma-post jud to nga ing atong nitabo. Di ba? False. Lies. Bakak. Diba? Bakakon ka. Bisda ka Nabay din. kanta. Nabay kanta mga Bisaya ana. Bakakon ka, liar, evil ka. Diba? Ano ito? Yeah. I know that song existed in 2006. Very specific. Very specific. I remember that song very well. Nagunsa ko anang 2006. Ay, nagkauyab ming naknak. Di ay Busy ko, ba? ana. Okay. Kay na ako sa college, my single semester in college.
That's why I remember it. Ay, okay. Number 7. Ana iyang claim ni Brooklyn sa iyang post nga, my parents leak stories to the press and we don't. Wala, oy. Mao Diha pa ba? lang. Dili na kailangan ni uguan. Dili na kailangan ni ugan ng rebuttal, guys. Kisa di ang nagpost. Kinsa ang nagpost? Guys, tanawa gud ang wall ni Victoria, ang wall ni David, Beckham. Ang mga Beckhams ba, wala gid sila i-post, guys. Unya, there are evidences nga ang mga leak to the press is not from Victoria and Brooklyn. Ngano man ay not from Victoria and David. Kay ngano man kuno nga imagine ha, mama kanya intentionally imuha yung kanang istoryahon ang press dauton nimo imong anak. I mean, si Angelica Angelica Yulo, pwede na niya buhaton. Pero I think Victoria can't do that. She loves her sons too much para buhaton ni na mag-leak stories to the press. Also, unsa nga story ang na-leak sa press na nga puro man pangdaot kang Victoria o David ang mga stories na na-leak sa press. Ngano man mag-leak sila og stories na pangdaot sa ilang kaugalingon. Correct. And kung ako magud ang nagtanong sa documentary, guys, so tuon na lang sa ako abi nga ang stories from the tabloids like Daily Mail, like unsa pa na ng mga tabloids, ang mga ingon no is sources close to Nicola and Brooklyn. Mauna, di ba na may mga news reports na sources close to Darling and Queen claim that, di ba yung anak man yun na. Ang permente na maka quote no is sources close to Nicola and Brooklyn. Walay gikan ila Victoria, guys. There's no evidence. There are no evidences na gikan kang Victoria o David Beckham ang mga leaks to the press. And who is posting a 6-page rant right now, ha? Nag-post bagud si Victoria og anything at all Wala. about sa iyahang anak, about kang Nicola? Wala jud, guys. Murag gikuan lang ni Victoria, murag wala gi-ignore jud niya taman-taman nga kutob sa makaya jud niya, wala jud siya post. So kisa day ang nag-post karon nag-leak og kana mga kawalang hiyaan mga kabastusan nga dance on me inappropriately. Kakisa gikan sa imo man gyapon Brooklyn, sa imo ang Instagram and Nicola with Nicola's help in writing the 6-page post. Di ba? Di ba? So karon number 8. Sa iyang post ba sa post ni Brooklyn, ang claim niya, we want privacy. No, they don't. Nga na mag-post pa ng Say- 6 pages kung gusto privacy? Bugo lagi mo rin chapel ron pud babugo. Ngano mo ingon ka sa imong post nga we want privacy? Nga ikaw ang nag-post. Gani no. O say buang ka? Buang ka dong? Wa kay utang na loob, bataa ka ba? Bastos ka. Way edukasyon. Mo na iyahang giingon as final statement sa iyahang post sa 6-page post niya sa Instagram. Mo na iyahang giingon as a final words. For peace and privacy, we want privacy. Mga ana. Ingana iyang giingon. So, mo ni siya ang ako ang maingon, no? Pagkaugma ato nga post, pag-post ni Nicola karon, pwede po Nicola. Pero pag-post ni Brooklyn sa iyang Instagram og 6-page post, pagkaugma, kunuhay na ay paparazzi photos of them walking at the, beach side, nag-walking, nag-coffee. Wow ba? Paparazzi kuno, pwede ra ba yun mo tawagan isa ka photographer and claim it as paparazzi? Hoy, kana mga paparazzi no sa ingon ana nga klase, gipatawag na Kipatawag. dili na organic na. I know for a fact that celebrities do that sometimes. Si Kim Kardashian, notorious ana. Mag-hire dyan na siya paparazzi, sunod-sunuran siya kay kuno na ay leaked photos kuno. For publicity. Marketing na siya. Genius na sila Kim Kardashian regarding marketing. How'd kay na sila ana? Ginasundog din Nicola. Mauna na karon. 'Di ba? Unya guys,
naman ko madungog storya nga medyo problematic ni si Posh Spice kay tungod man gud sa kanang hesitant siya mag-reunion as Spice Girls, ana good. But that's about it. Mo lang na ako madungog nga negative sa side ni Victoria. Other than that, kay katong nasa documentary, kabalo naman ta ato tanan nga kuno cheating allegations ni David, dili pa jud si Victoria ang nag-cheat. So, medyo kung sa imuhang point of view as an outsider, medyo limpyo man si Victoria. Wala siya major issues nga kanang pero kani si Nicola guys, naani siya issue na dili related ka Victoria. Bag-o lang po ni naitabo. Ay dili ni bag-o. Katong wedding jud nila. Kabalo ba mo tong wedding nila? Gi-hire nila si Preston. Ano sa ito'y pangalan ato? Nakalimot na ko. Basta, he is one of the most he is one of the highly regarded wedding planners in Hollywood. Grabe ang iyang clients. Big time. Big time clients siya. Gihire niya ni Nicola. Kabalo ba mo nag-quit siya? And he's worked with everyone in Hollywood pero nag-quit siya kay Nicola 11 months in. And naglabas siya statement 11 months daghan na kayo kag na plano ana. Yes. Yes, and kabalo ko nga no, allegedly. Pero kabalo ba mo nga sa ka-professional niya, sa kadaghanan niya clients, diha pa siya nag-quit kang Nicola. And iyang statement kay there's no bad blood between us. We separated in a civil manner wala day pero dili ko mo tuo. Kabalo mo nga no. Nga naman. Ang next nga nagplan, ang next ilang gihire nga wedding planner, diri na nang gawas ang baho. Kay wala man jud sa ka-professional atong first, wa gyud siya nagpalabas og baho kring. Professional jud kay siya. Professional siya. But the second one na wedding planner na ilang gihire, nagkasuhay man sila. So na court documents. Okay. And I reviewed some of the court documents if you wanna know. Ha? Nag-study ko. Kabalo ka nga ng problema. Na sila 500 guest. Oo. Kabalo ba ka, Kring? Ingnan lang sila og invite Brad. Walay phone number, dili. Ani ni siya, ani ni. Let me give you context. Sa side sa Victoria Beckham family, kay naa pa man jud together pa man sila atong time, di ba? Kay first wedding man to nila tong 2022. Kani nga wedding planner, ang katong second, nangayo sila og guest list from the Victoria Beckham family, David Beckham family. Organize kayo Kring naghatag og list in a sheet with name, contact number, pila ka buok, name sa spouse or wife, na ay child, kung na ay child, organize gido kaayo ang guest list sa Victoria Beckham family. Ay, ganahan ko, ana. Oo. Let me tell you something. Pag-ask sa side nila Nicola, sa Peltz family, Kring, first name, invite Brad. Yeah, 500 names. 500 names. Who's Brad? Which Brad? Brad Pitt? And what's the number? Just ask my assistant. Yung assistant mo ingon, ask Nicola. Ginaran around sila, Kring. 500 names. Ang saan ni mo? Kring, sa guest list pa lang, mahurot imong 1 year. 500 guna kabuok. Dili sila kabalo. Kinsa i-invite. Ang naay sa court document na adyoy kay murag WhatsApp group chat mangud to murag ana niya. Naay gi-chat ang wedding planner katong second ba ni ana siya nga. Can we please have a meet one day to sit down on this guest list? I-sit down gid nila. Sit down, let's meet, talk about this so that we can finally kanang mahurot na tuog kuan ba ka plastar ang guest list hantud wa jud na hitabo Kring. Hantud ni resign ang second. Ni-resign. Gikasuhan sa papa ni Nelson ang second wedding planner. Kaya nag-down payment na sila. Okay? So, nagkasuhay sila. So, now, nang gawas ang baho. Kabalo kasi Nicola kataunan kay siya Kring kay. Kutay, siguro, feeling na ko baka nang mag-scroll siya sa gabi sa iyang phone. Tapos makakita siya cute. For example, nakakita siya cute nga pink flamingo bubble party nga scene. Siya na, I want this, isend yung picture sa group chat. I want this in the after party. Can you tell me, can someone help me do this? Help make this happen. Yung anak Kring, mga late at night na mga messages niya. Amazing. Oo.
Oo. Nya mo ana lang kalit. I want a food truck here. Kanang mag-send lang siya random gud ng mga kuan. I want this to happen. I want this to happen. I want this to happen. And it's not a problem kay mubayad man gid sila kring. Pero the guest list gud daw was very impossible to do. It was an impossible mission. Mission impossible. Moto ang ilang pinakadakong problema, no, ang guest list. Oo. First names lang ang ihatag. Tapos pag tapangutanon si Nicola, dili mo tubag. Ask my assistant. Yung assistant, wapod kabalo. It was the most difficult, ang ingon pa sa second wedding planner, the most difficult people to work with. Tapos katong, naay murag hairdresser, nga naglabas og statement, paggawas aning nagbuto-buto ng mga issue. Naisa ka hairdresser pod na to be fair, dagko ka siya client, Jennifer Aniston, Britney Spears, hairdresser ni sa mga big stars, A-listers. Naglabas og statement, I will never work with Nicola Peltz ever again. Kay Naagri grabe siya gid daw ka problematic. reputation. No. Oo, niingon po tong documentary na akong gitan-aw, tong breakdown na akong gitan-aw nga, na-adjure the reputation si Nicola in Hollywood as the most difficult person to work with. Na siya reputation, bad reputation sa Hollywood jud. Okay? So, she is known to be problematic. And Victoria, Not so much. from outside appearances, wala gyud ko'y problema sa iya. Siguro, diva siya. Yes. Okay. Posh spice, gani nung sa di mo. Gani no, posh Pero gani di- no. Pero dili siya problematic. She is very hardworking. Mas hardworking pa siya kaysa sa iyang mga empleyado. Ana good. Kanang OA na kay siya, kanang perfectionist. Pero kuan man daw siya karon. Ang tawag niya sa iyang sarili karon, nagtanong ko sa iyang isa ka podcast interview, ano siya nga, kuan daw siya karon, recovering perfectionist. Oh, dili na siya. Kay bad okay. biton ng perfectionist ang biton, no? Bad siya. Oh, lain na ingon na. Lain siya. Anyway, so, unsa naman? So, mauto ang ilang issue guys ni Nicola og ni Victoria Beckham. And let me call back to what I mentioned earlier nga. Pattern yun ni Nicola sa iyahang mga relationships kay i-isolate iyahang mga boyfriends or in this case kani iyahang husband karon nga si Brooklyn. You know why I said this? Because there's a history. Gani, Kani si Nicola, she previously dated Anwar Hadid. If you know, Anwar Hadid is Gigi and Bella Hadid's brother, mga supermodels. One of the more famous supermodels in the world, si Gigi and Bella Hadid. In this Isunin generation. nila. In this generation, yes, si Anwar Hadid. During that relationship, Anwar reportedly became distant from his family, including Gigi, Bella, and Yolanda Hadid. Si Yolanda ang mama ni Anwar. Sources say that between Anwar and the ang communication daw kay nag-cool down. Murag nawala daw ang communication significantly kadtong nagka-relationship na si Nicola og si Anwar. Okay? No? Then after the breakup, Nicola unfollowed the entire Hadid family, including Gigi and Bella, and burning the bridge completely. So the same behavior, we see that now with Brooklyn, distancing from parents, siblings, and long-standing family ties after marrying her. So that's why we are calling it a pattern. Because Kaya it naa siya happened history. before. And apparently, allegedly, mo ni T. This is just allegedly nga, gistorya ko noon ni Yolanda si Victoria. Mo ba? Giwar-giwarn. Oh. Oo, nag-istoryahan na ito sila. Oo. 'Di ba? So, kakisa mo mo to, Motoo ko kang Victoria kay naaman day history ning babae nga si Nicola. Oo. Kabalo mo guys, ang only bad side na we always hear coming from Victoria kay kuan ka ng hesitant siya makig-reunion sa Spice Girls. Iyahang reason manggod kring sa iyang mga interview kay sa ako lang na feel na reason niya kay grabe kayo ang dili siya gusto ay naglisod manggod ang iyang experience sa pag-build sa iyang brand nga fashion good kring. Naglisod siya build because she is always associated with Spice Girls. So she's not taken very seriously ba katong nagibuhat niya ang company niya nga fashion company niya.
So, every time na gina-invite siya mag-reunion, murag hesitate siya kay dili siya gusto nga after building this brand for how many years, 20 years siguro, I don't know. After building this brand, mabalik na pud siya from an established fashion mogul to Spice Girl na pod. Murag ana ba? Pero wala niya ginalang ang Spice Girls. Gina-acknowledge niya nga love niya ang Spice Girls ug dako og contribution ang Spice Girls sa iyang asa siya naabot karon, pero murag sayangan siya ba nga grabe iyang gidaanan sa kay grabe magud ka competitive ang fashion industry. Lisod kaayo mag-breakthrough diha. Lisod mahimong establish diha nga murag mahimo na kang kuan kanang ang sabay tawag ana mga Dolce & Gabbana mga ana lisod kaayo mag-establish og brand nga as a brand nga imuhang fashion. Ang iya ha perminti ma-associate as a Spice Girl. Naglisod siya og move away. That's why dili siya ganahan makig-reunion kay after all her hard work nakaron established na karon iyang brand. Tas mabalik na pud to Spice Girls, which is a poppy not taken very sa ubang tao lang siguro, not taken very seriously. Murag ana ba? Murag kasabot ka sa akong feeling. Na-feel nimo ako na-feel. Dili na ko na-feel ang imuhang na-feel. kay kung establish na ang iyahang brand, pwede ra siguro siya magdula-dula na. Like, Murag feeling niya, murag karon siya nag-breakthrough. Tigulang Mao ba? na siya kring. Nadugay, murag ang ana kalisod iyang na-feel niya grabe kalisod. Na-feel niya ang ana good nga. Years, decades in the making jud iyang brand. Ana good. Naglisod siya og insert sa level sa mga Dolce & Gabbana. More gusto niya ang ana ang level kring sa seriousness. So naglisod siya, grabe iyang hardship diha. Tas karon nga naabot na siya dira. Murag nag-gets ni mo. Pero love do niya ang Spice Girls. Mo na iyang permi balik-balikon. And to be fair, nagakita gihapon sila na sila how do I say this? Once or twice a year meetups or birthday ni Victoria, mga to sila. Nagis sila recent video, nanganta sila og kuan Viva Forever. Basta love jud niya ang Spice Girls, pero sa reunion sige atik na pudtaan ni. Katong 2012, sige sila deny nga mag-reunion sila. Masking one day before na ang Olympics, closing ceremony, gideny gyapon nila mag-reunion sila. And then the day of the closing sa ceremony sa Olympics, kay nag-reunion day sila. So what if this is just marketing strategy? Sige siya deny, and then karong July mag-reunion day sila. What if? pwede. Pwede, di ba? Mm-mm. Wala ta kabalo. Pero that's the only thing that I hear na negative from Victoria. Other than that, pero good job, Converge, no? Tuloy-tuloy ang ako ang kuan karon. Ay, wala ka na daot karon. Congratulations. Oo. Gani. Ni ana si May sa comment, siya kay darling ra kumutuo kay pwede na investigator mo gani no. Mao na. Detective man jud ko, guys. Oy. Nancy Drew na siya. Oo, how'd kaayo ko tanawa, maabot ang panahon. Naabot na ang panahon. Naabot na ang panahon. Bitaw, di ba? Gigayuma na siya, oy, amo na ang comment. Bitaw, Murag, na-inlove kaayo si Brooklyn. The abused na si Brooklyn. Emotionally abused. Gani. Uy, kabalo ba ka birthday ni Brooklyn? Dili invited ang family na pod, no? Birthday ni Brooklyn ba recently? Birthday ni Brooklyn, dili invited ang parents, si Victoria, si David, si Romeo, si Harper, etc. Dili invited. Kabalo ba ka tong birthday niya? Nag-post si Nicola nga, happy birthday, baby. Ano na siya dito niya. Ang color sa balloon is pink. Ang color sa cake is pink. So, it's not about him. It's about her. It's her birthday. Grabe, no? Makaingon jud ko. Ano? Na-convince ko nimo na na-isolate kina si Brooklyn. Na-convince ko nimo nga the world revolves around her. Mauna nga ang ginaiwasan nila Victoria o ni David nga tagaan og allowance si Brooklyn para dili maingon ana.
Mutuo jud ka pag ako ang mostorya. Oh, mo to. Masking kinsa ako istoryahon, ma-convince na ako na ako'y persuasion power. Oh. Oh. Oo. Oo. Masking dili tinuod akong ginaingon, ma-persuade. Oh, mo to ko ana. Ay, dili na to na. Kuan lang na siya for the podcast lang ni siya, guys. Total chismis naman niya atong mga storya. Ha? Take it with a grain of salt. Your investigator is someone like me. With credibility, questionable. So take all of those information with grains of salt. A lot of grains of salt. A bunch of salt. A handful of A salt. handful. Nagdungan na dyan. Oo. So, dili na takutob. Grabe ka deep dive, no? As in na kayo mo sa conversation. Pag next ninyong tapok sa imong barkada, you already know everything. And then, you can talk about it with your friends and be the authority of Victoria Beckham. Ako ang nakabalutanan, let me tell you what happened. Oh, ingnon ni mo tanan, akong giingon. Oh, Pag naay mga memes na manggawa sa social media, makarelate ka. Oo. Diba? Especially kung na yung mga tapok-tapok sa inyong friends. Oo. Yeah. Diba? Grabe ka knowledgeable. Hala, how kay ka knowledgeable? Kay ka, may kailangan ng Victoria Beckham. Kay bata pa man mo, 18 pa mo. So, wala mo kailangan ka Victoria Beckham. Hala, uy, grabe ka. She is one of the best-selling girl group of all time. Nobody surpassed them. Mga nga, daghan kay kag maingon. Authority na ka. I'm giving you the blessing. I'm passing the authority to you that you can now spread the word as the authoritative person to spread the word. So, diri na tako to. Ganino. Unya. Dari na takutob. Yan, diri na tako to. Daghan na yung natun-an. Oy, bitaw pag-donate mo ha. Kita yung imong natun-an. Nag-study ko ato for 1 week. Daghan ko gitan a bunch of videos. I would say 8 hours of content. Wow. Na-amaze ko. Na-spread siya over the week, 1 week, then I've watched a lot of videos. Na-amaze Just to ko. be well-informed. Pero still, take it with a handful of salt. Diba? So, dili na takutob, guys. Oh, salamat kaayo sa inyong tanan sa pagpaminaw. Thank you so much. We appreciate y'all. We love y'all. Topic daw nato na pag-inom nato. Pohon. Oh. Anhin lagi dirig balay. Kapila na ko niingon. Anhin mo diri. Mag-video kita. Ako di ay. Kamu gani. No, unsa bugo. Sarap talaga. Okay. Mora to. Sige, bye guys. Love you all. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app. Dili ni Advice. Kung naamoy mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod mi mga baligya nga merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Yeah, maura to guys. Daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye, people.